Ning hapon, sa atong ebanghelyo karong adlaw, Martes, miingon si Pedro kang Hesus, "Nasayod ka, nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo." Yes, gibiyaan nila ang tanan, naghimo sila maayo. Pero sa akong pamalandong, murag ga-expect sila og reward from the Lord human sa ilang gihimo nga mga maayo. Ug mihatag ang Ginoo og reward. Makadawat kamo og dugang pa niining kinabuhia. Mga igsuon, kanang reward and punishment ba nagsugod man na sa balay? Gitudluan magud nato ang mga bata, muhimo mog maayo, dako mo grado na ay reward. Maghimo mog bad na ay punishment. Mao nang ang tendency ang mga bata muhimo og maayo tungod sa reward. Ato ta silang tudluan. Muhimo mog maayo not because of the reward and punishment, but because maoy angay buhaton ang maayo. Ingon ana pud unta ang atong relasyon sa Dios, mga igsuon, nga mihimo tag maayo not because of the reward, but because that is the right thing to do. Og misimba ta sa Dios dili kay mangayo rata, kundi we love God. Na kay amigo, giingnan ka, nakig-amigo ko nimo kay naara ko'y tuyo, human makuha akong tuyo, di na ko pakita nimo. What will you feel? Diba sakit? Bati kay paminawon pagsulod sa simbahan, Lord, ngayo ko ani, mangayo ko ani, mangayo ko ani. Kana untang, Lord, nisimba ko because I love you. Yes, na ako'y panginahanglan, pero kabalo ko nga kabalo na kaunsa na sila ug nangita na kagpamaagi aron mahatag unsay the best nga imong ihatag para nako. Amen. Ingon ana unta, mga igsuon, muhimo tag maayo not because of the reward, but because it is the right thing to do. Nisimba ta sa Dios simply because we love God, dili kay mangayo ra. Okay? God bless.